yanga Vim skill tu banga ichisha Hato pimut kumno balle yanga Ngam tip shuka ika banja Fiong ba piye Hindi ang gapimye Jingkir man ba piyay Tang shiteng por la jang rai Hindi man tayang api pen kuslay PC ang apim reply ang Pinims na utubang ay chisa Hato pimut kumno banle ang Ngam tip sugay kabanja Como sila palang Najingim jong nga pila janot lang Yamin siem jong nga pila penpang Hato yang apims ngutulang yang api penma Balik maya nga pims gov tu Ya jingit ba nga ay pims gov Nguda pa ya nga pims gov tu Fisi